akong dagway, anak. So grabe ang panahon karon no. Di na nanjud kay tiguwang or mga nanay mga edad na no. So mga bata, vlogger na jud pod. Na. Kasi pangas imong kuan dai kanang page. Akang i-unfollow. La. Grabe oh. Steady ra. Steady ra dai. Dapat di ka maglihok. Mag-video di ka maglihok. Ana dapat steady ra ka mura kang stick. Di ka magluwag ana. Para lami nagkuha ana. Di ba? Okay guys, for today's video, atong content karon ana may gusto magka collaboration. Of course, atong tagaag chance ka makulab na to for today's video si Ate Judian. Of course, atong makita siya later sa tuang collaboration. And of course, kuan man kuno ko sa iyang kuan driver, anduga dyan man pud oy. Agiya ko ng driver Judy ay nagubag ligid mao nang gi-change kuno ni chat na ko siya nga madugay-dugay si Jakay ang iyang ligid naguba sumo nang gialis dan. Okay ra. Laban na gyapon mo adjust na lang pud itong kinabuhi kay kulab ra mo taga kuha na taga tay sakyanan ana unjud ang live ana ra ang show. So naglakaw na ron karon padung sa Purok 5. Atong nakita nga karabi ting tanom na humana jud tanom. Dagko na ang ilahang tanom atong nakita sa likod, right and left, grabe. Rina, so sunod na po, ting-ani na sad, na pong grasya. Panghatag yung tamog sinap ko diha, og na yung malukoy. Malang life. Oh my God, hapit na alas 2. Asal ba kong driver? Uy, ginoo ko ning ako ang kuan diri. Ako ang outfit, sayang kaayo. The West driver. Ginoo ko. Na-stress ako dito hinawat na ang sabot alauna hapit na alas 2 dapat lang jud pusil-pusilon char lang oy. Adi in my life, there is release tabok sa Los Angeles for today's video. For today's video, dahil grabe nagyaw-yaw na ko napita kay alas 2 na wala pa ko kuha sa akong driver sa pag-collaboration. Kasabaan ang driver sa katong magag-collab na ako. Kasabaan, iya man ang igsuon ang driver. Ang kasabaan kay pirating ya. Wala di po siya nagsaba di ICN po nga nabuslutan dahil siya. Iyang giingon nga naguba ra kunog ligid, gialistan ra na napita. Dili, laliman dahil po guys. Kung magpaabot isa katao nga di mo abot. Pero okay, at least lang kay niabot jud po siya sa anang oras nga alas 2. Pero okay ra gihapon oy kay unsaon taman jud po. Ana man ng life sa ato ang mga negosyo, mga unsa ba napita tong mga buhat-buhat na si usahay nga malate ana basta patient lang jud po nga napita. Pero napita ka pa ako jud kog tao, pwede lang og paako jud ko paako jud ang drivera nako. Gi pa under nag motor na paambit po naharos ko no pa under na pagbalik ko Ginoo ko kaog biko ani no marazuming mga buang si pangotawa na mga labay motor mga tawa na pod kay maradto kay pang ilok kana jud napita. Okay, before that, thank you so much atong SK Chairman sa Los Angeles. So shout out dahil sa ato ang kuan SK Chairman sa Los Angeles. Grabe jud siya effort and napita kaog lata. As a friend, I'm happy for you. Oy, hindi oy. For his, so sakto ba ang English ato? Nalipay ko kay ang motor na okay na jud. And of course, pag abuted to, of course, sila mo ilang balay. Yung marabag di ko welcome kayo. Kung narado mag ilang balay, wala mga hikay-hikay. Dapat na mga hikay-hikay kayo. Of course, tabi collaboration na kay vlog nga sikat. Mag-collab niyo, dapat mga hikay-hikay. Mag-aso-aso ilang balay. Anak lang. Nagyaya ako, magsilbi. Ano dito? Mag-collab-collab. Nag-aso-aso. Dapat na mag-letson. Uy, karab jud. Pero before that, of course, pasalamat sa Ginoo kay tagaan-tag another life na po nga mag-collaboration. So, thank you so much din natin, Judy. Ano nga kitagaan-tag choice? Kitagaan-tag chance nga ma-welcome sa ilang balay. Kaya, o dili ta pagul ka sa ilang balay. Atong sunugon ng ilang balay. Ana lang jud ang show. Bugs pag abot awa na nag-vlog na kita po na siya kay of course FX Flex na o diba grabe hinukbo pag mao na si Ate Judy ang ato ang collaboration for today's video. Grabe siya kaayo murad jog way ana. Kuman dito of course ato nang isudan nato ang kuan unsa atong buhaton of course na po yung mga batas-batos mga bata o nangatawa na kay ang bata na slide man. Pag mag-slide sa bata of course giri din Ate Judy ang ato ang kamuti ug ato ang saging nga hinog. Abi kog karne nga hilog idadang Ate Judy sa iyang bag di man di ay pag video nako saging nga hinog man ug kamuti so laisyo kaayo kay pila ka tuig kaon kamuti og saging uy mana og inan Judian Ate Judian iandam na dapat mo Ate Judian dapat ika maglangan-langan kay na kay kuan sikat nga viral ka collaboration dapat imo nang giridid ang tanan ani dapat nang akurat mi kay nganong mga cute kuno mis camera og mga puti ra kaayo imo ang kaobon la gwapo lagi tas camera bot no naa sa makadaghan nga lahi ra kaayo ang naong sa personal og sa kuan mga picture napita o di ba sige si beton chairman muraha jog batos langit anhi sa likod nato guys man ang kita og bayongan dam ana ang source sa tubig sa mga irrigation of course and napita alangan mang
arkansita dapat ang mga vlogger dili pa trabahoon, dapat ang tag-iya sa mga live at pagririna akong gipahaling ang chairman, di ba? Ang mga kuan mga bata ang ipatabang kay di magsilbi kundi manglihok ang tanan ana lang show. Ang hilasas kamot tayo kay mga bata gisugod na pud update pug mga bata kanang hugas sa kamuti. Tudluan pas maguwang nga ingon ani ko na paghinlo para pag kamamurusog mga kore. Kabalo mo guys pag abot ako din dapita kani mga bata na hadlok jud nako kay abi nila kidnapper ko. Grabe na sad pud niya ang panahon na. Oy, nga jud ang show mura ko kidnapper ay dapita di lang kay bata, di guwang o sa padiha fetus pa nag video na. Adi dapita tay bata pa din. Nag-edad na siya mga 3 years old o 2 years old or 4 years old. Ano jud ang show kana vlogger na. Ingon ko day sa imong page day kay ato ang i-follow sa imong page kay mura ka followers ay dapita ba. Ningon ko nga dapat day mong video ka ilog luhag dapat imong kuan imong 360 di ka magluhag ka marag stick. Kabantay ka na ka marag stick na gamit sa mga vlogger ana jud ang show ayo iluhag-luhag kay para ang imong kuan imong video di ka stable ra kaayo mura kag tukog ana ra. Akong gitudo ng bata pag vlog how to video kay anam sa hilig mo mga bata nga na ingon ana kay kaning bata apod hilig pug TikTok. O tanaw yang video stable kayo di ba? Stable kayo no nakita ora jud. Why lawas. Grabe itong friend. Oy wa gyapon siya nagbag-o jud guys. Grabe ka kugihan gihapon nagpaaso na siya bagay tak-ang no nagpaaso na siya. Grabe jud kagugihan ato ang friend ni oy. Wala jud ko nagmahay ni nga mahimo mong friend bisan plastic to each other lang jud di ba? Grabe kagugihan kaayo eh. Wala pa na siya ligo pero grabe ka uptick na kaayo ay energetic na kayo save bay ligo na baho pa na siya pero energetic na kaayo pero giganahan ko siyang outfit for this video kay murag iyang gisuot para jud Christmas lantern. Di ay murag Christmas light to ng iyang short. O grabe ka puti kayo paa murag jud paag manok kay bulbulan na. Nahala kitak-ang na. Yo nagaso-aso na ginuko excited ako kay makakaon akong saging og kamote. So gi kuan na ko combine to each other para dali ra pag man luto na di ay. Ang dali ara oy. Mabay video na ko luto na ko Ginoo ko aras ka magic. So ato nakita ng liki jud siya grabe hinuga kaayo og kamote Ginoo ko. Thank you so much sa naghanda kani napita grabe ilang jung giredi ang napita nga adlaw bahalag late pero giredi dili napita ang napita ang giset up na ako kuan stick kay di magselfie ko mag video di ba atong i-show sa lahat nga we are as one. Uy Ginoo ko akong i-flex kay pila ko katuig ug pila ka months nga wala ta kakaon-ungon ani di ba kay napita sa California tabok-tabok ba ta NPA ba ta wala ba tay no permanent address ang show mo nang ang gi-show sa tanan nga we are eating the kuan kamote and banana ano na ang show dapita nakatawa ko kasi akong friends kay ngano ko na magimot-kimot ang lubot nga samtang nagkaon kay agsimita ko na maka-direct ko dito pero okay ra ko na nimita kay ang ako nang lubot hinlo ra ko no kaadyo nagbaba just bahit ka matay oy pero ayun dapita guys nakita na ko ang mga tao din dapita no kay ka respectful og kind kay ako jud ilang ipakaon una sa ilang kamuti og saging last tumus langit char lang wa ko kabatay dapita guys ang bata day kapangayoon day kamuti og kanang kuan saging so ko kabantay mao to mo tao di doon lag inahan kay labaw pa ning inahan gud ay wa tagaig kuan kamuti og kanang saging ang anak Ginoo ko sige singisi mara jud ko Ginoo ko wa ko kabalo guys nga na poy kamera dito sa kilid side by side grabe jud ba to mga vlogger for today's video uy kani atong guest karon for today's video kaning naka pro life grabe kag og nagbaba mara bagbag buaya ba pa imo huy Ginoo ko left and right ang ato ang video right man din mga pugdala na di islog kay ay day pakidnap sa ato ka sa vlog ko ba pa man ka ato makita man si adto siling kuranan baka kan kag kanday are oh ako'y Ryan na niyo Pre kinaba sila ra sa video asa ka dapit So kanina matay entrance o exit and napita bago magabusog anong uli anong exit nakabusog naman. So thank you so much sa pag-watch itong video karon sa wala pa ka naka-follow sa Facebook page na ho follow na para magrasyahan mo sa Ginoo ug mag-amping ta sa itong mga biyahe okay.